Hi, listen bay, sa ko si Bay Gamay og welcome back again sa Ariston Channel. Og karon, another confession na sad ang ako ang basahon. Pero before that, daghang salamat diay kayo sa mga kanunay nga naglantaw, nag-share, nag-like, nag-comment sa tuang mga confession diari sa tuang channel. Og syempre, sa wala pa nakasubscribe, palihog ko og subscribe og tuplok na lang pod sa notification bell aron updated mo kanunay. Ug unta namo sa maayong kahimtang karon. Og karon, ladies and bay, sa mga bay ug mga day ug mga higala. Ania na ang confession nga akong basahon karon. Hi, bay. I'd like to share my story, but please hide my identity. Mayo untag na mo'y ma-learn from it. Ako diay si Kara. Babae, somewhere in the land of hopes and dreams. Akong sugdan ang akong story. College ko na nagkaila ming bao. Kaedad rami og classmates mi sa tanang subjects. Gwapo siya, mistizo, taas, bright, ug very talented. All-in-one package na gyud ingon sa uban. Daghan kay siyag admirers from both genders. Kaso, way makalupig siyahang kasnab. Di siya managad, murag buta, bungol o gamang. Permi siya ang topic sa mga tao, pero ako, dadma ra jud kay lisod mi financially, so focus ra jud ko sa studies. Then one time, nasayop siya sulod og klase kay nagbaylog rooms ang prof, anwa siya kabalo. Iyaha kong giduol og nanukmat. Ako siyang gidadma, hello, dili mi friends. Pero after ato, wa kabantay nga permi nami nga tapad ini klase. Naa gani time na sa ko ang kaprangka, ako siyang nasultian na ang mga tao nga gasigig story about him, ani ana pa jud ko na, "Uy, ingon sila oh, nagwapo daw ka." Di ba wala pa ko'y buot? Wa jud ko gaapas ani niya kay I know my place. Dili ko dato, di ko sosyal, hindi ko gwapa. In short, dili mi ka-level. Pero ambot ba ni niya nga sige man siya kuyog nako. Pasagdan na sad nako. Pero tabian jud siya kaayo kung kami mag-uban. Bisan sa klase, sa ako ra siya makigistorya. Ang mga tao gaduda na. Napay mga panahon na naadyo'y mangutana nako kung kami ba. In a matter of weeks, nagdeepen among friendship. Always tapad sa klase, always tabi as we change rooms or wait for prof. Always kuyog sa library and manawag pa siya sa boarding house after school. Wala na ako na-notice na weeks turn to months. Months to years, and our friendship grow more. I knew a lot about him, more than anyone in school. He had always been a mystery in school, and it flattered me na sa tanang tao sa school, sa ako siya nakig-friends. Napay times na i-assign me groups and he would talk to the professor na ibalhin siya sa group where I belong. Napoy times na ang profs na ay magtuyo i-make sure na magkagrupo or magka-partners me in activities. Kana po maklosan siya sa usa ka subject, so dapat di mi classmates, pero makapangita yun siya way to convince someone to back out. Mao na nga classmates jud mi permi. This made people wonder. Ang daghan sad nga naglagot na ako tungod ani. I often get random hate messages from numbers who sent him love messages. He was always by my side. Nahimo nako siyang security blanket. I always felt safe pagkuyog mi. Bisag daghag hate eyes on me. Well, he told me once that, "I like you because you're not like other girls who throw themselves at me." He knew na I love books and chocolates, so permi jud ko niya tagaan. Usahay sa akong kalisod, pati textbooks siya ang mopalit. People ask me if na-develop ba ko. To be honest, wala jud ko kabalo. Well, plastic ra siguro ko if moingon ko na wala, no. Siguro naay feelings na na-develop, pero wala lang nako tagay og room to grow kay I was too focused on my goal to finish school. Daghan pa kog manghod na paeskwelahon. And also, I always remind myself of my place in life. Pero now last year, things changed. There was a time that we didn't talk to each other. Not a single word. We don't even look at each other in the eye. It was like that for months. He denied that there was something wrong, pero I noticed that it started katong wa ko nikuyog og class outing. He felt bad kay gitugtan ko sa akong parents, but I still didn't go. I told him nga di lang nako feel. Pero deep inside, I was guarding my heart. Mahadlok ko. I tried meeting other people and making new friends until a common friend asked if kaya ba sa akong pride to approach him and be on speaking terms kay awkward daw ang silence between the two of us. We talked to everyone except to each other. I had time to put my guards down, pero graduating na ko. Siya kay delayed kay nawad-an og gana ko no. We became friends again, pero naputol na sad kay mo graduate na ko and I found a job in a place far from Cebu. We didn't have the time to say our goodbyes, pero one time, out of the blue, I got a series of SMS from him. Ingon siya nga, "I need to see you. I need to talk to you. I'm already perspiring heavily here. When are you coming back to Cebu? I need to talk to you personally. It is very important. No, I cannot text it to you. I need to talk to you in person about it." Mao tong gikulbaan ko, pero kusog kaayo akong sense of safety. Mahadlok ko kay di ko ready on whatever it is will tell me. Ano sa pa, wa ko'y kwarta pang plite pa Cebu. So I replied, "I don't know. Dili na tingali ko mo balik og Cebu." So mao to nga wala ako nakabalik kay no wawards jud. Walay kwarta. Nya nganong ako man kunoy mo adto be? Ang pair ba di ay ang moduol sa barko? Then life went on. Sadly, wa na siya nagparamdam. Nawala na ang continuous text exchanges na walay sign off, sign off. Kana ganing makatulgan na lang and sumpayan pagkaugma. Sad man, pero family is lifer than biga. So nag-focus ko sa akong work. Then one day, ni ana akong landlady na there was a time na naa daw nangita na ako nagwapo. Wala daw ko kay nag-overtime ko. Wa sa daw niya napangutana sa ngalan kay na-overwhelmed daw siya sa kagwapo. Biskot, tadhana nga naman. Mao tong no choice, move on na sad. Di man sad tantong lonely. Naa man say mga masaag ba, pero lahi ra jud sila kang bao. I gave one guy a chance and eventually naging kami. And then suddenly, nag-text si Bao nga nangutana kung nganong naa ko'y uyab na wa man daw ko niya gitagaan og permission. Niana pa siya nga, "Don't ask me how I know because I have sources. So who is the lucky guy?" Di man ko sure kung seryoso siya, so ako ra jud pong gitubag og pina-joke. Iya akong gi-invite on a trip to a foreign land. Charot. Pero kay naa man ko'y jowa, ako siyang gi-turn down. Nangayo na lang kog pasalubong, pero iya sad kong gi-turn down. Balsanay ang peg lang. Honestly guys, kani si jowa kay insecure ni sa friendship namong bao. Pinagbawalan ko niya na makig-friends kong bao. Giembarguhan pa ko cellphone while ka-text na ako si bao. Pero kay independent woman bi ako, di ko ganahan nga pagbawalan ko sa akong friends who came before him. Di gani ko manglabot siyang cellphone iyang friends. Eventually, nag-fade out ang relationship kay I found out na nag-cheat si jowa. So while I was nursing a broken heart, nay ano number nga nag-text na ako. Di jud ko tigtubay og inana, pero feeling na ako si bao ni. Ambot nga no, pero I just knew it. Ano jud ko nasayop? After pila ka exchanges, wa siya kaantos ni amin siya na siya si bao. Pero kutob raman siya diha guys eh. Paramdam. Paramdam ra jud. Kung honest ko sa akong self, ma-feel nako ang care pero di man gud jud pwede na manukad ko sa inana lang. Di ta pwede mag-assume, mga guys. Ako na siyang giingnan na ako, bisan pag unsa ka obvious, I will not read in between the lines. Kailangan ni istorya sa ako jud kay di ko ganahan nga mag-assume. I know my worth and it is important na irespeto sad na sa laki. Gitubag ra ko, di ko kahibawo kung unsaon. Kilig kung sa kilig, no. Pero girls, di man sa tantong papresyo, pero miana akong papa na ang respeto sa tao nimo is most of the time a reflection sa imong pagrespeto sa imong self. And ako dapat irespeto akong self para irespeto sad ko sa laki the way I feel I deserve to be respected. Naa ko'y giset na standards and rules. Usa na ana ang old-fashioned na panguyab kanang magpakita, mag-express yung feelings, and moatubang sa akuang parents. Papresyo na kung papresyo, pero that's how I value my worth as a woman. Friends ra gihapon mi and we constantly communicate, pero someone unexpected came to my life. Ato lang ni siya nga beef. I hated him first kay to me, perfectionist kayo siya. Pero I discovered a truly wonderful person behind the facade. Kung naa man ko'y checklist sa akong dream guy, dapat taas, may tingog, sporty, into music, and etc. Ma-perfect jud ni Bao and zero si Beef. And one point siguro si Beef kay lampas langit ng gabright. And opposite poles mi ni Beef, si bangi pero he still got the courage to express his intent to be in a relationship with me. Nagpiyong na lang gud siya para lang ma-express iyang words properly. In-ana ko ka scary siguro. He also took effort to meet my parents and my family. He's a good man and my parents like him. Then one time, I told Bao that I needed to meet him in person kay I have something very important to say. That meeting could have changed my life around if nakig-meet siya, pero wala. Pero di yun siya makig-meet and he just told me to tell it to him through SMS. So I told him na Beef is asking for my hand in marriage. I thought he just congratulate me pero he keep asking questions na wa jud nako natubag og tarong until now. Nangutana siya, "Why him?" Ako siyang gitubag og, "Because he respects the kind of friendship that you and I have." Nangutana siya, "What is in him? Make me understand. Why this soon?" Pasabta ko, "Think it through first." Funny kayo kay he thinks it was too soon and na-surprise siya na 4 years na mi ni Beef. Ang bilis ng panahon, di ba? Di nako siya matubag og tarong kay ato na time blanko sad ko tungod sa iyahang mga questions. That was the reason why I wanted to see him sana, because I think if he said no, then siguro wa na dayon. Instead, he just told me to go with him on a trip and after the trip na ko mag-decide. That was not what I needed to hear. Also, I realized that Beef is too much of a good person to be hurt. This is not your typical love story, mga friends. Because I am not your typical girl. Bottom line, gusto nako na we girls would learn to know our worth. Let us not settle. Let us set our standards and know what it is we want so that we attract the right person for us. Ana pa man ni Lolo Paulo Coelho, when you want something, all the universe conspires in helping you to achieve it. Para sa mga naay bao sa ilang kinabuhi, naa say words si Lolo Paulo Coelho para ninyo. Waiting is painful. Forgetting is painful. But not knowing which to do is the worst kind of suffering. So get on with life ta. Kay life is beautiful. So before I go, if you're wondering, yes, I married Beef and happily married me for almost 10 years na. Ga-heart-heart ra gihapon ko sa kakilig if ma-reminisce nako ang among love story ni Beef. Si Bao? He is still single and no plans daw of getting married, though he told me before to name my first child after him. But I didn't, of course. Friends ra gihapon mi, but we haven't seen each other since the fateful day in years ago. Yes, in ana na kadugay. We did plan to meet a lot of times, pero either siya or ako ang mag-cancel. Di pa mi ready to face each other. So why Beef and not Bao? They are both special to me. Okay ra ko kung akong i-deny. The difference? I already know how life is without Bao. But I cannot imagine how it would be without Beef, and I wouldn't want to try. Ladies and boys, mao kana ang love and life story ni Kara.